Kuan nagod sabay-sabay sa trend ba? Ay sabay sa Trend. trending. Mm. Asa man to yung gisayaw? Emergency. Budot. Emergency. Asa man nagpuyo? Dara sa kuan Luming apartment. Ngano na hunahunaan man ninyo nga katoy trip ninyo? Sayo lago dito ra na may pader magsayaw ato. Bali wala sa inyong unahuna nga dili day maayo ni sa mga tao. Wala kay mga kuan diha, mga parinting nga gilubong diha sa meteryo nato. Naaman pero gibalin na magbansalan. Nas bansalan. Unsay gibati nimo atong kagabi nga nag-trending naman mo? Kaulang. Ha? Ulaw ka? Ulaw, wa ka nahadlok. Kay napo ko'y nabasa mo dito wad na gihulga na po sila ba basig mga kwanto basig mga tagtungod atong mga bukog nga na dito. Ay, Tunglo na ganyan sa lagi. So basig mahadlok ta ba basig tinud-on ba. mga minor. So nahadlok, naulaw ka. So unsa may imuhang mensahe sa kuan katong mga tao nga nasuko, wala ka nasabtan tungod sa inyong gibuhat. Mangayar og pasaylo. Iluor ako. Inato nimo usbon. Di na. Pila may edad nimo? 14. 14. Sige, ini kita isa. Ikaw dong. Unsa may imong gibati gabi nga daghan man na suko ninyo. Kaulaw, kadlok. Pila po edad nimo? 14. 14. Usbon pa nimo to? Dili na. Sige, nakagunit-gunit og mga bukog dito. Anad mo lang kayo kapag kagunit, murarag bula ba, no? Ay, nagtugus ba, no? Okay, ikaw ba eh? Katong gisayaw-sayawan na mo dito sa ubos, mangayo lang yung akong pasaylo. May tao raman ta magkamali. Napanan lang jud ko atong pagsayaw kay trending. Ya, kato dagan mag-react, dagan nasuko, dagan nanunglo, di po na mo to usbon. Lisod ko gayo. Nakuan ro mi ato sa trending yun. Bali sa mo nay nagpa challenge. Di amo ra kung gimo. Murag na nag-challenge ninyo nga ato yung buhaton. Na-challenge lang pud mi di amo akong buhat. Sana, dasmagi. Kuan, emergency. Emergency. Oh, Ya, karon kamo may emergency ron. kami nang emergency. Jawa eh. So, may lang kagpasaylo. Ngayo lang dakong pasaylo. Importante, dili na usbon. Oh. Kahit tabo sa bayaran, amo ang gilupit ang mga bata, kinsa tong mga identity katong mga bata nya gipadtuan na mo ganinag sayo sa ato ang mga functionaries sa mga tanod. So mapasalamaton po ko sir nga respond man po sila. Wala sila nagmagahi adto nga sa pag-ibanan po sila sa mga ginikanan. Kami nagtubag lang po mi sa mulok sa ato ang katawhan nga dili maayo. Pero ang ako alam po nganyo nga dili po nato sila i-treat as criminal. Yes. Tungod kay minor de edad man. Nasipyat sila, mahangyo lang po ko nga ito silang tabangan para i-correct lang ang ilang sipyat. Aminado man po sila na inubanan silang ginikanan. Pasalamat po ko na sa pagkakita na ko sa mga bata, wala po'y reaksyon ng ginikanan nga violent, di ba? Nabay ko ba no, nga ginikanan nga dapatan layon. Thankful lang po ko nga active po og healthy o maayo ang panglawas sa mga bata. So, aminado po ng ginikanan nga sila mismo muuyon sa mga proseso nga pagbigyan sa mga bata kay nagtawag ang taga women's desk ako sa atuang kapulisan nga mutabang sila. Sila ang hangyo sa atuang CSWD o nga tagaan sila intervention unsay maayong proseso para makorek kung dili na gyud mausab ang ilahang nabuhat nga kasayupan. Wala pagrespeto sa publiko. Hindi, kabahin ka na. Mantay kriminal nga kuha na kaso, desecration of dead bodies, desecrating dead bodies. Kaso ta nga ito ang pwedeng i-fine sa ilaha. Pero tungod niini, first offense pa puno nila ni. Pero ako na ninging nalabi na ni na 20 na. 20.
Lusanon mga ang pagpasaylo. No, Taura. Usa pa man pula pa pag binutan gawas ani do nga pag binutan yun mo do nga. Ha? Pero kung ito yung lang niya. Bahala yun magkuhan magpait tong ginaboy do mas pag binutan ni do nga. On time na yun. Ito na lang pasayloon. Ilang ang mga pulis katuon man mo sa balay ani nila kanunay lang ni profile lang nato ni dong ha. Ako na to magpuno yun sila. Sa bisitahan lang po ninyo. Bawala na magsakasaka dito, sir. Bawal na na. Gani, kamot lang itatag kwarta ka. Kuralo na yun na nato. Maghimo na tag regulasyon diya. Bawal na magsulod-sulod diya. Gawas lang mo bisita. Ang mo bisita na, langbok na ng kanunay. Langbok na kanunay. Mahimo na, idea na to ang mga visitor sa ID. Dili na yun na siya nga open anytime. Di po na pwedeng dula-dulaan. Sagrado man. Sagrado. Holy. Sagrado na. Ron Dakbayan.